Ablihan ng atong matag usa ka Biblia din sa Proverbs 3:5-6. So nag-ingon din trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways acknowledge Him and He shall direct your path. Atong hisgutan karon is receiving direction from God. So ato ang nabal-an nga kani siya nga verse is isa siya sa famous verse din sa Proverbs, no, ang Proverbs 3:5-6. So kita daghan na kayo, kitang tanan is common na ni para sa matag usa kanato, but I know and I believe nga naagoy gusto ipaabot ang Dios nga mga pinasahi nga mga pulong karong taknaa sa matag usa kanato, mga pahinumdom sa matag usa nato ka kinabuhi. So kinahanglan kita as a Christians always jud ta nga mag-seek sa direction sa Dios, or seek God's direction. So stop trying to always direct your own lives or our own lives. Kinahanglan nga dili kita magbuot-buot sa tong matag usa ka kinabuhi. Kung dili ato ang pangitaon kung unsa gyud gusto sa Dios nga mahitabo sa tong kinabuhi. So ang direction jud nga ihatag sa Dios kanato is mugiya jud kanato sa matarong nga dalan or sa tama nga dalan. Og kana siya nga pulong sa Dios is naga-promise kanato na He will direct us in ways that are good and best for us. So ang kana yung gikan direction nga gikan sa tong buhi na Dios is always jud mulid sa to, or always jud nga muhatod sa to sa dalan nga kana yung maayo ug unsa gyud ang best para kanato. First is kinahanglan nga mo trust din kaniya. Trust in the Lord with all your heart. So kung moingon tag all your heart, kinahanglan nga kinatibuk-an gyud sa tong kasing-kasing. Tungod kay ang heart is includes our emotions, thoughts, and will. So it means nga kinahanglan nga ang kinatibuk-an gyud kanato dili lang ang half sa to, kundi kinatibuk-an sa tong matag usa ka kasing-kasing. Nga kinahanglan nga mutrust ta or musalig gyud ta dinha sa tong buhi nga Dios. Og kinahanglan sa dihang musalig ta dinha sa tong buhi na Dios, mahimo gyud ta nga dependent dinha kaniya. No, musalig ta dinha kaniya nga kanang sa bisan unsa man ang mahitabo, kinahanglan nga magdepende gid ta dinha sa tong buhi nga Dios. Dili ta mahimo nga independent, kun dili magdepende gid ta dinha sa tong buhi na Dios kanunay. Kinahanglan nga musalig ta diha sa tong buhi nga Dios sa kanunay. And also to trust God is to have confidence in Him. Natay kumpiyansa nga sa tanan niya nga mga promise sa matag-usa nato kinabuhi, sa tanan niyang saad sa tong matag-usa kinabuhi, kinahanglan nga naatay kumpiyansa nga kana yung tanan iyahag yun na nga pagahitabuon sa tong matag-usa kinabuhi. No, kay nasayod gyud ta mga kaigsuonan nga ang Dios dili gyud siya mo pakyas yang mga saad. Ug sa dihang mosalig ta sa iya, kinahanglan nga naa gyud tay confidence ba nga kanang pagsalig nato dinha kaniya dili ta magduha-duha, kun dili na gyud tay kumpiyansa nga ang sa iyahang mga saad atoa gyud nang maangkon. Kung atoa lang yung ibutang ang ato ang matag-usa kapag salig dinha sa tong buhi na Dios, sama ta sa matag-usa ay may sama ta sa kahoy nga natanom dinha sa kilid sa tubig. Kung moabot man ang tig-init, kung moabot man ang ting-uga, no dili gyud ta mahadlok or dili ta mabalaka tungod kay duol ta sa tinubdan. Nasayod gyud ta makaigsuonan nga ang tinubdan sa buhing tubig is si Jesus Christ. No, kung duol ta dinha kay Jesus Christ, it means nga wala na tay angay nga kabalakan, wala na tay angay nga kahadlukan tungod kay everything no iyaharag yung igadugang sa matag-usa nato kinabuhi. Ikatulo is kinahanglan nga sa dihang mo trust ta kay Lord, kinahanglan nga ilhon pag yun nato siya mga kaigsuonan. No, seek to know more about God. No, dili ta musugot nga nakaila lang ta sa atong buhi nga Dios tungod kay nakadungog ta, no, nakadungog ta sa atong kaigsuonan, nakadungog ta sa atong pastor kung kinsa ang Dios, no. Dili ta musugot nga dinhaan lang taman, kun dili atuag yung tinguhaon nga nakaila ta sa atong buhi na Dios tungod kay nakasinati ta kung kinsa gyud siya nga Dios, no, nakasinati ta kung kinsa gyud ang Dios nga atong gialagaran.
No mao nang kinahanglan nga mag-spend ta kanunay og time dinha sa tong buhi na Dios. No kinahanglan nga mo gahin gyud tag oras, no dili jud ta mo dili gyud ta magkuli og paggahin og oras din sa atong buhi na Dios. No atoag yung ilhon, mas ilhon pa jud nato ang atong buhi na Dios. Kinahanglan nga sa dihang pag-spend natog time dinha kaniya, kinahanglan nga always ta nga mag-pray tungod kay nasayod gyud ta nga ang prayer is matag-usa ato adyong foundation sa matag-usa nato ang kinabuhi kita nga mga Kristohanon. No mo na siya nga atong pagpakig-communicate din as tong buhi na Dios. And also kinahanglan always ta nga mag-meditate, mag-read sa word ni Lord tungod kay always ma-refresh ang ato ang pagpakig-relationship din ha kay Jesus kung always pud ta nga mobasa din ha sa iyahang word. Parihara pud na siya sa tao, no nga kung wala pa kay ta kaila sa tao, it means nga dili pagyud dayon ta mo salig, no dili dayon ta mo trust sa usa ka tao kung wala pa kay ta kaila sa iya. Pero kung sa dihang atoan na gyud siyang nailhan, no nailhan na gyud nato siya pag-ayo, dinhaan na nato mahatag ang atoang kanang trust din ha kaniya nga kanang confident na ta nga mo share sa iyahag bisag unsa tungod kay naa naman tay dakong pagsalig sa tawo nga ato ang nailhan na gyud pag-ayo. So same na siya sa atong buhi nga Dios. Sa dihang atoa nagyong mailhan no ang Dios nga ato ang gialagaran, no ato gyud siyang mas mailhan pag gyud nato sa tong matag usa kinabuhi, mas mudako ug mas mulawom pa jud ang atong pagsalig din ha kaniya. So kinahanglan nga ato yung ilhon sa kanunay, ato yung paningkamutan nga ato yung mas ilhon pag yun ang Dios nga atong gialagaran. No mao nang dili na ta maglisod, dili na lisod ka nato nga musalig kaniya, nga isalig kaniya ang tanan tungod kay atoan namang nabal-an o atoan namang nasayran kung kinsa gyud ang Dios nga ato ang gialagaran. So sa atong matag usa kinabuhi, gihatagan ta sa Ginoo og kaalam, gihatagan ta sa Ginoo og kahibalo. But atoag yung timan-an kanang tanan is limitado ra gyud. No dili complete and dili siya accurate. Mo nang sa kanunay gikinahanglan gyud nato ang Dios. Dili nato ihatag ang ato ang full or tibuok nga pagsalig sa tong matag-usa sa tong matag-usa ka kaugalingon, sa tong matag-usa ka kaalam. Dili nato ibutang ang atong tibuok nga pagsalig dinha sa tong matag-usa ka kaalam ug kahibalo tungod kay nasayod ta nga limitado ra gyud ang ato ang kaalam. Mao nang dili gyud ta mosalig sa tong matag-usa ka kaugalingon kun dili atog yung ibutang ang atong pagsalig dinha sa tong buhi na Dios. Tungod kay sometimes mga kaigsoona naatay gusto nga dili di ay gusto sa tong buhi na Dios. Mo nang atuag yung ilhon sa kanunay, atuag yung ibaluon sa kanunay kung unsa man gyud ang gusto sa Dios sa tong matag-usa kinabuhi. Ug kung always ta nga mo alin sa tong matag-usa ka understanding, mulin ta sa tong matag-usa kay balo, dili gyud nato na mabal-an. Atuag yung ihatag ang ato ang tibuok nga pagsalig dinha sa tong buhi na Dios ug dili ta kinanglan nga dili ta muhatag og tibuok nga pagsalig dinha sa tong matag-usa ka kaugalingon. Tungod kay niingon ang pulong sa tong buhi na Dios no nga as we follow God, as nagkinabuhi ta nga sunod dinha kay Jesus, kinanglan nga ato ag yung i-deny ang atong matag-usa ka kaugalingon, no deny ourselves. No kinanglan nga ang tanan nga ato ang gusto kaniadto, no gusto nato nga moy mahitabo sa tong kinabuhi, kinanglan nga dili nato siya maoy ato ang himuon nga mao gyud ma-fulfill sa tong life kun dili ato ag yung i-consult din ha kay Lord kung unsa man gyud ang iyahang gusto. So always jud ta nga mo trust sa iyaha ug dili ta magsalig sa tong kaugalingon tungod kay sa dihang mo trust ta dinha sa tong buhi na Dios, no when we trust Him with all our hearts, dili gyud ta magsalig sa tong kaugalingon or dili ta mulin sa tong own understanding ug sa dihang dili ta mulin sa tong own understanding,
Mao na giningon nga atuag yung i-acknowledge kanunay ang atuang buhi na Dios. So always lang gyud tang musalig ug always lang gyud nato ilhon ang atong buhi na Dios. Therefore atuag yung madawatan ang iyahang saad nganhi kanato nga iyaha gyud tang pagatultulan sa matarong nga dalan ug dili gyud siya mopakyas sa iyahang saad. Atuag yung madawatan ang saad sa atong buhi na Dios. Ang gusto ra gyud niya is musalig lang gyud ta kanunay, mutuo lang gyud ta kanunay dinhaa kaniya.